So guys, part 2 din guys, part 2.
naman.
bata, tapos pindiwan mo no? Ha? Ano yung birthday ma? Ay gasto. Kasi dah. Bilis na rin mo. Ano na ito na itlog dito? Ito ba na? Nagam-gam dito ng ibinsito. Yun na. Move! Pwede yung tawagan si Andinote? Nakutungkit sa mga tawagan yung number ay. Itlog? Tawagan. Okay. Nagyaya na to. Wala pa nabot, sugat-sugaton lang. Ano po ito sa kanila? 15 minutes sa mga dito sa Matanaw. Tawag tayo po. Ay, nagpidikab ay. Ah, Lahi ang pidikab. Adi ko, di ko kakuha na 15 minutos ba? Kusog ka, ano nagana ay. 30 minutes na diya. Itang pag-ibas. Ah, 71. 71, kaya ko na siya. 15. 15, pinudon. Masadi lang, kuhan. Magsunod-sunod. Pero mahuman dyan na tanan, wala na ganit trabahoon. Alay. Dating nalian na dyan sa 51 ba? Kasi magpapindan ng gatas. Ang gala na kung gatas eh. Ito, ito. Sarap to. Diyan mo ito daw.
1 tour ako gahapon ay. Kung viewers, kung tanong sila. Ganda na. Asa ka? Ganda, pilit. Silipin. Ang Legit. gatas man akong Hindi mo ito nakita na po. Asa? Nadol dako sa sayo. Ini dako. Colorado. Ay, may harang. Harang dia sa kuan. Baon din ano sir. Wala. Doon na dito eh. Ulo na eh. At upadi 5 minutos na na ba? Kapitolyo. Aw ba nilang mo? Kapitolyo sa Una sa kapitulyo. Dako. Na siguro yung harang. Una di sa muagi. Paulatan lang. Nawag. tawag kita te. Ito pang rin. Ada ka sir na sa subag. Asa mong bag? Asa mong bag? Tawag. Ayun na lang. Chat na lang diha nga. Sundon lang ka diha. Oh, hulat lang sa layo. Okay lang, kuha gidili mga rangon ang kinan. Pidikap ay sakpan sa sir. Lagi ka kuan. Matutyo ba? Okay na? Ito na lang. Nungit chatan. Chati lang pud mang pahulat diha. Ano? Ay lalo ko na. Ano ko magpulo rin ka? Ah, Kira ko. Malaman tanong? oh, man naman. Ulo na lang. Ayun na lang ulo kay. Hindi mo makuha mo stress. Sige lang. Sige lang na. Oh, balik pa manggot na pa may time. Manix. Ang bugat man ni sir ay ang likod. Ayo na may likod. I-chat lang hulat daw diha. Bugaan na ko na wasin. Wala naman. Magisubusan mo na. Gamay na lang. Ayun lang. Wala. Wala lagi time. Grabe ang grabe akong time ba. Suki mapalpak niya ang kuwan masig sabay ang kuwan. Ano ba nga? Diwaso na tong ulog likod, maabot pa tag 15 minutos. Kaya gani. Dugay biya kay ko no. Ako na nagkuha. Abot to ba ta Santa Cruz? Layit lang siya sa dako. Ah, layo sa dako pa ulat lang. I-chat mo ma'am. Sige na. Wala na tayo. Salamat Lord. Wari mo. Ayaw mo po. Atrasado gut. Pwede lang ito, di ko magpahilot ito. Kaya fake kaya, pero i-build kaya. Dili na. Tama na. Oh. Anak na to likod ka dali. Asa agi? Asa kung alam mo adto no? Ha? Asa kung alam dapit? Asa dapit ang Kapitolyo? No, nara. Mga 10 minutes. Ay mao. Balang ko ni Mote. Oh. Iapit lang ko diya. Kanto. Kanto lang ko iapit. tuyok pa ka. Ayun na. Diyan ang kanto ko daw. Para mo dito nakapayog daw ba? Hmm. Okay na sir, mamain na ko. Jesus name, ayun na. Balik lang.